Mga igsoon, matag Domingo, kita giawhang man nga musimba. Kung usahay na ipanahon nga ang atong lawas adunay bation o aduna kitay sakit, usahay alang sa uban kung dili sila makasimba, dako na kini nga sala. Apan kini nga atong gibati nga balatian o sakit, kung atong tan-awon diha sa atong pagtan-aw diha sa Dios, angay ba nga masuko ang atong Ginoo kung dili kita makasimba, kung aduna kitay balatian, kung aduna kitay sakit sa lawas. Siguro dili man siguro masuko ang Ginoo, kay nakasabot man siya nga aduna kitay gipamati sa atong lawas. Lahi ra katong mangita kita mga alibay, mangita kita og mga rason, bisan kung kita maayo og lawas, apan mangita kita og pamaagi nga ikarason nganong dili kita musimba, kay dili kita ganahan. Ug lain pagayod kung pananglitan diha sa atong pagsimba sa adlaw nga Domingo, adunay atong mga kaigsunan o isig katawo nga nakinahanglan sa atong panabang pananglitan. Kung diha sa kalsada adunay madisgrasya ug mutabang kita, unya kini ang hinungdan nganong dili kita makasimba. Nakasala ba kita? Siguro ang Ginoo mutan-aw kanato nga dili muhukom nga kita nakasala. Siguro ang Ginoo moingon nga, siguro mas moingon pag Ginoo nga gipuy-an nato kung unsang atong mga nadungog diha sa iyang mensahe, sa iyang ebanghelyo. Mga igsuon, kini nga adlaw ipapahulay kita, gitagaan man kita og 7 ka adlaw diha sa usa ka semana. Adunay 6 ka adlaw diha sa atong pagpaningkamot aron kita mabuhi, ug adunay usa ka adlaw alang sa Ginoo. Kini balaan nga adlaw, pagampo, pagdaig, pagpasalamat sa Dios. Atong nadungog diha sa ebanghelyo nga mga Pariseo ning reklamo diha sa mga tinunan ni Hesus, kaya lagi sa adlaw ipapahulay nangutlo man sila og uhay diha sa mga trigo. Og siyempre ana ang ilang pagkalegalistik sa mga Pariseo, kay kini nga alang kanila gibalaan kini og angay kini diha sa dili pagbuhat o pangutlo og uhay. Mga igsoon, ang mga Pariseo diha sa ilang pagtuman sa balaod ni Moises, diha sa ilang kanunay nga pagsimba sa templo, paghalad o mananap, kanunay nga pagsunod diha sa balaod nga gihatag kanila, nakapaunsa man nila kini, nakapahimo ba kini nila nga nahimo ba sila nga magmaluluyon diha sa isig katawo, o nahimo sila nga dali ra hinuon nga muhukom diha sa ilang nakita. Imbis nga maluoy sila, kaya ang mga tinunan ni Jesus gigutuman, ana hinuon ang ilang pagka mahukmanon. Siguro ang po nato nga pangutan-on ang atong tagsa-tagsa ka mga kagalingon diha sa atong kanunay nga pagsimba, pagampo, pag-anhi dinhi sa atong simbahan. Nahimo ba kita nga maluluyon o susama ba kita sa mga Pariseo nga bisan og kanunay kita nga musimba, dali ra kita muhukom dinha sa uban? Ang mga balaod gihatag, gipanday alang sa kayuhan kanatong tanan. Gani nagpuyo man kita diha subay sa mga balaod sa atong gobyerno, bisan gani diri sa atong simbahan aduna kitay mga palisiya nga kinahanglan nga sundon o tumanon. Apan kining mga balaod, mga palisiya, rules or regulations man nga atong gisubay para kini sa atong kaayuhan.
Dili unta na kita mamahimo usab nga mga legalistic no nga mutan-aw lamang kung unsay makahatag kanato og kayuhan, kundi mutan-aw kita para sa kayuhan sa tanan. Kay gihimo man kini para sa atong nga kayuhan ug dili para makadaot kanato. Mga igsoon, diha sa kanunay nato nga pagpaduol sa Ginoo, diha sa atong pagpaningkamot pinaagi sa pagsimba, pagampo, ilabi na gayon sa adlaw nga Domingo, makita unta na nato ang tinuod nga rason kung nganong musimba kita, nganong magdaing magpasalamat kita sa Dios. Mas makita nato ang gugma kaluoy sa Ginoo o kini usab ang atong ipaambit ngadto sa atong isig katawo. Unta na, dili kita mamahimo sama sa mga Pariseo, sa mga Saduseo, nga dali ra makakita sa sayop sa uban, ug dili gani makakita sa ilang mga sayop nga ilang nabuhat. Kaya alang kanila, sila mas mingtuman man ug mas ningsunod dinha sa mga balaod nga gihatag kanila ni Moises. Apan nakapahimo kini kanila nga bulag diha sa pagtan-aw sa ilang tagsa-tagsa ka mga kaugalingon nga bisan ang ilang mga sayop nga nahimo o diha sa ilang mga batasan nga nakapahimo kanila nga mapahitason, mapasigarbuhon o dali ra mohukom, dili na nila kini makita. So sa kanunay pangayon nato ang grasya sa Ginoo nga unta na diha sa iyang kanunay nga paghatag sa tanan nato nga gikinahanglan, makita nato ang gugma kaluoy sa Dios ug ato kining ipaambit ngadto sa uban. Palihog sa pagtindog.